itong mga bata ganina ba. Ligo mo ba? Iya din mo yung paper niya. Tingin mo to si Picoy siguro to. Wala, pag-himo mo magpayag lagi. Sabaan yung nanay. Yan lagi. Batil eh, hapong no? Siguro saan ni mo paangay-angay nang nga. Moro gina siya. Sex! Pinay Dr. si Rizal ba? Maorag ya po nang naunga. Iya mausap. Guwapo eh. Mo kumanad ng pagwapo gud. Sex! Tabihan tayo yung buko. Na, imong pahak-pahakan. Tarong mo na anak ko. First time ko yun ako makatupi. First time mo na diha. Basta first time na ni daghapahak.